my heart with my lute and 10-stringed lyre. I will greet the Lord with my song. I will sing of the works of the Lord. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Nga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang katawhan magpatalinghog sa pulong sa Ginoo ug mamiya na sa mga sala, labi na ning sala sa kalagot, panag-away, gubat ug kahakog, kalawayan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani ato mga slots alang sa katumanan sa ato mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nga amuyo ako, Santa Maria, kanunayng ulay, ug sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ihatag nganhi kanamong imong mga tao ang pagkamakanunayon sa among pagtuo ug paglaom aron dili kami magduha-duha nga matuman gayud ang imong mga gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia o gikan sa Iconio, nadani nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod, nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtutuo, mibangon siya og mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya og si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa mayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo uguban sa mga pag-ampo ug pagpuasa
ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawig sila balik sa Antioquia, diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ilanang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan ug gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas og dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Didto nagpabilin sila dugay uban sa mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong gingharian o papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Ang akong baba magsulti unta sa kadayganan sa Ginoo, ug ang tanang tawo magdaig unta sa imong balaang ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Your words, O Lord, are spirit and life.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay, kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana manglakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Gipatinaw ni Jesus nga ang kabubuton sa Amahan nganong nianhi siya sa kalibutan, maugyod ang pag-antos ug ang pagpakamatay. Naunta kuno siya'y gahom aron dili ni mahitabo, pero ni sunod lang gid siya sa Amahan. Lingiyay mong tupad ganahan ka ng maong misyon, kana bang mag-antos ta o magpakamatay? Ganahan mo, anak? Kinsa may gusto, anak, bita sa kamot. Oh, mauna ni Ron. Ang nagsunod sad ni Jesus, o sana ni anak, si San Pablo, si Bernabe, mo sa ilang misyon, mag-antos o mamatay. Mo na si San Pablo, gibato siya. Sa iyang pagbuhat og maayo, gibato siya. Matud pas unang pagbasa. Unya, guroy na lang ko siya, murag iro ang patay. Nya gilabay ngadto sa gawas sa katong ilang syudad or lungsod. Nya na buhi siya balik. Kung sa may gibuhat ni San Pablo pagkabuhi niya, ni dagan palayo. Wow, nibalik siya ngadto sa Iconio, sa Pisidia. Nagsigi na sa siya gwali dito. Wa gyud siya mahadlok. Ngano man, kay bawo man siya nga ang iyang misyon, ang iyang tahas sa kinabuhi, isip magtotoo, mao ang pag-antos o ang pagpakamatay para sa kaluwasan sa mga tao. Kining maong misyon o kining maong obligasyon nato, kung ato lang gini siyang ano bang ibutang nato bag kinasing-kasing yun ba? Mao ni siya sikreto nga makapawagtang sa mga pag-antos, gani makawagtang sa kamatayon dinhis kalibutan. Ang nangatuog mamudya. Kung kitang tanan ba, gusto na kitang muantos, nga mao na ginay atong higugmaon ang pag-antos, mawa ang pag-antos sa kalibutan. Oh. Kay kana manggong pag-antos, labi na ginang kamatayon, iya na siyawa. Iya na siyawa ba? Nya unsaon man na pagpatay ang yawa, dili piniagig paglikay kay musunod man na, di sad pinaagig pagkahadlok kay musamot man na, di sad pinaagig kaisog kay ana
nalipay na nun na siyag masuko ta. Ang makapawagtang regisyawa, gugma. Niya kay ang pagantos o ang kamatayon iya masyawa, higugmaa ang pagantos, higugmaa ang kamatayon. Mawagtang na. Hatis tingiyo kanang imong naong, nagantos manggana. Sige magkagkiskis na imong kilay, sikag pakolor sa imong buhok. Tanawa, di ba, nisamot imong pagantos. Kaya nga naman, mo gasto naman sagka. Di, lahi na sa ng pagantos. Niya usahay, masina na ka sa imong isig katao, nga may isang pagkakiskis ang kilay, labaw sa imo. Mas maayo ang ilang pagkakolor sa buhok, antos na sad ka. Higugmaa ang imong naong, o. Kanag yung natural ni mong naong ba, higugmaa. Di ba mag-anam kag ka-relax, niya mag-anam sa kawagtang imong pagantos, din asag ka masina sa uban. Mawagtang ng imong kasina. Sakto, dili. Anong tulo ramay ni tubag? Digid mo mo to, oh. Sama ng kuan, di ka kaantos nga ang inyong sudan mantini lang yun kay maura lagi tayo sweldo, pila ra ko ng sweldo 600 ang adlaw, kuaan pa spliti, kuaan pa sa imong deduction, pila na lay mahibilin niya, magsige din tag gumbol, sus pait kaayo, sus padir pait kaayo, pila ra ko'y sweldo. Pero kung magantos lang yun mo, luya og asin inyong isudan, gikas buntag ngadtos gabi 3 days, luya og asin, pila ra may gasto ana. Di ba? Luya og asin lang. Unya, ayaw na pagpalitan ng motor, ayaw pagpalitan ng mga refrigerator, ayaw pagpalitan ng mga TV, ipamaligya na tanan, kana mga cellphones, ayaw pagpalitan na. Kay mabuhi ra gyud tagwa na sila. Ana. O di suga ra gyud. Makabasa kas Biblia, makarosaryo mo, kaon luya og asin. Sudan. Paigo imong sweldo dili. Purting paigo oy. Purting yung paigo di ka maproblemas bayranas kuryente kay minimum ra gyud 30 pesos. Unya di ka maproblemas bayranas tubig. Kay na naman kay ikabayad. Pero mo sa likway kas pagantos aning simple ngita jud kato mga hiniwa, unya mo snacks gyud kagyud ana mga Jollibee, kana yung mga burger, unya palit pa jud kag cellphone, napagit TV, mangutang pa jud ka ng TV dagko kay tanan kay ganahan jud ka anang dagko kayo smart TV nga imo na lang sultihan mo hatag na ka pakita sa Padersiano, kawas ta sa Padersiano ana. Mo gini imong pangitaon amna magantos jud ka, antos kag bayad, ratol kay kastanan, ining sweldo nimo wa na kay madawat, kay imo na sang giutang daan, giinteresa na sa dang imong utang, purtin daghanang pagantos kay wa man kamo antos. Di ba? Mao na ang pagantos matud pa ni San Pablo, kinahanglan tang moagi sa daghang kalisdanan sama ni Kristo aron matagamtam nato ang himaya nga way katapusan. Antos gyud. Bisag kamong mga bana, sige mong tan-aw ng porn, sige mong tan-aw na inyong silingan, kay luod na kaignaong inyong asawa. Tanawag madani ka nang imong gisigihag tan-aw. Nya mo text pud na nimo nga gusto ka ana. Di mo ngadto na ka, kay mutilaw sa kaato kay luod lagi kayong asawa. Ana, di ka kaantos anang luod, di ato na kaatong nindot. Karon gukod-gukoro naman ka, ingno naman ka nga kundi gikin mo tagaan ani tugan ti kasi mong asawa gipicturan ba ato nako nga atong gibuhat awa na sugod na kagkaratol nya kay tulo man kabuk imong gitirahan nya tulo man sad kabuk ang ning hulga na nimo di 40 na mo di man ang usab di man ang usa hangtod nawa na kay kwarta 40 na nimong antusa. Mahibawan pagis asawa tuan na ni ulbo ng kagubot porti na yung antusan ni react pag yung imong mga anak porting sukuam tua pag yung imong mga kaliwat mga inlos nagilibak na kagmaayo maglakaw ka nga muragwa na porti ni mong uwawa nya pabaga na lang kasnaong pabagas naong antos lang yapon giantos pa to nimong luod mao pa to imong sigyag tutok way siguro mulami ratok balik lagi
Nya wa pagi sala, wa tanan, ana nindot pagi kayo imong kinabuhi kay ni antos man. Sige. Lingay mong tupad. Nasugod karon. Sige na. Na antoson tika. Kani man day mo'y sikrito des kalipay day ang pag-antos man. Kini man day sikritos kinabuhi. Mao man day ay ang pagpakamatay. Mao nga gigamit ni Kristo ang pag-antos, mga igsoon, kay gusto taniyang lipayon. Gigamit niya ang kamatayon sa cross kay gusto taniyang tagaag kinabuhi. Maorasan na ang paradigm nato. Ako isipari, daghan kay kog opportunity nga magpahayahay. Kulikta palangdaan, kanang inyong mga slat-slat, ug ako ginang isod sa bulsa pagkanindota gyud kinabuhi gyud. No? Yahaya lagi. Adi mo to? Kadang mga offer, daghan kay mga offer, love. Ako ginang kanon tanan pagkahaya-haya gyud. Way siguro giputla na ko tiil. Tungod sa diabetes kay tason biya kog sugar ug ako ginang pahimuslan. Oy sos karon ako nang gipanghatag oy nganis mga staff. Nagoy usahay mo ingon ko, wa na di ay snacks, nahurot man pa din ako. Gutom ra baday kari na lang imong Skyflix pa din. Asam dito mga burger ring gi-offer sa hurot na pa din. Oy so sige lang antos lang ta Skyflix ana. Usahay gyud tubig init na lang akong pabutang ag-ahos. Tangila nag-ahos kay para suka na lay kuwang para mahimot ang inununan. Inom tana kay pawa man kuno na sakit ko no. Ana sakara sa kustaas dito sa akong kwarto gyud ko dito'y ref wa tanan wa ra gyud abog ra gito kaon ka ng abog. Ako nang gituyo mga igsoon tungod kay gusto kong malipay ang mga tao nga akong giatiman. Gusto ko nga kamoy makatagamtam sa bahandi nga gihatag sa Ginoo dinhi. Mao ni nga nanindot ang atong simbahanan, nag-anam og kanindot hasta patong kumbinto nanindot, pero naapabiyay ang tusonon diha. Daghan pa kay tagbayronon. Nya unsa mo sa atong buhaton para mawa ning pag-antosa, muantos tagpalit og slat. Gamay ra kay nang pag-antosa pero makapapas nagdaghang pag-antos. Palit kag slot SBF dag tag 500 kada semana. Antosonon ginoon kay mawa imong snacks, usahay mawa pang imong igpapalit og kaning mga ano ibang mga gamit-gamit ba. Hangtod mahuman natog bayad ang atong kumbinto. Antos ginoon pero tanawa unya inighuman anang imong pag-antos. Inighuman ni anang pila ka buwan nga moapil gyud ka dinhi pagpalit og slot. Tanawa unya matod pa ni San Pablo, matagamtam nato ang himaya nga way pagkatapos. Ingka ikamatay na napader, oy ayyo kog ingna dili pa ka mamatay, daghan na kay kag masinati nga nindot. Kay ngano man matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag sa Salmo? Wa naman sa nun katubag. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Mahimo na tang higala ni Kristo tungod sa atong antos o pagpakamatay. Masinati nato ang himaya sa Dios. Nya unsa may atong unsaon nato pagpakita sa uban mo mahitabo na sa atong kinabuhi. Mo na si San Pablo, si Bernabe ug ang tanang mga santos like ni San Vicente Ferrer, bisan gani kani mga santosonon, sila si Bishop Chupilo Kamomot ug uban pang mga santosonon, makadasig sa mga tao. Ang nahitabo silang kinabuhi, naghatag og kalipay sa mga tao. Mao na ang himaya sa Dios. Matug-an nato, dili pinaagig pulong kung dili pinaagi sa impact sa atong kinabuhi ngadtos uban. Lingi ay mong tupad ing nakalipay kas inyong silingan. Nangutan na
Kumusta man, nakalipay ka sa inyong silingan? Karon ay porting away aning tubig, kanig yung tubig, inangkunay sa tubig, ako ng sapa, ako ng tabay, ako ng tuburan, hilas-hilas lang. Imbis maghinatagay tubig, ibaligya na, kuralo ng iyang tubig kuno, kay iya ng tubig, o niya, ibaligya dayon. Mao naman ni ron, binaligya ay, ang resulta, nihubas ang tubig. Aron ipakita sa Ginoo nga, mangwarta ka ana, nya igihan kay ka ana, kay imo gyud na, tan-awag mo hubas, di gyud ka kapatubod ang nagbalik. Muna na mo report nang ko, pader, unsa man ning akong igagaw, di naman ni muhatag og tubig, hastang sapa pader, giangko naman, gikural namang sapa, kay iya ko nang yuta, maangkon ba din ng sapa di ay? Nako sagdahi lang, moabot lang panahon nga mura na siyag piyo nga nahubsas tubig, maglukdog lapok nga di nakalakaw. Isang say pasabot anak pader, nako hugaw kay na siyag huna-huna, hugaw kay nagkasing-kasing, moabot yung panahon nga mag-ugagin ang iyang naong, wa na siya kalipay, luos lang nagpangaway. Sabi niya kami pader, nako mauna mo kamatay, kay wa na mamoy tubig, pero mamatay mong malipayon, malinaon. Hay mang tinuod nga tubig nga way hubas-hubas, ang tuburan sa tubig sa kinabuhi, tuas langit, nga matod pa ni Propeta Ezekiel, mulangoy na lang ka, di gyud ka kapahubas sa tubig. Pasabot ang mga taong manggihatagon, ang mga taong dili daw dinhis kalibutan, nya dili mangangkon sa bisan unsa, mauna sila'y makatagamtam sa kabuhong, sa katagbawan o sa kalipay nga Diyos nun. Manindog ta. Mga igsoon, ang labing dakong gasa nga dala sa nabanhawng Ginoo maogyod ang kalipay o kalinaw. Busa mudangob kita sa Dios sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan magtinguha pagdala sa katawhan sa bisan asang dapit diha sa pagsinaptanay, sa pagtinabangay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang katawhan sa tanang kanasuran maghago alang sa hustisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga naguol, nahadlok og nahingawa, makakaplag sa matuod nga kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang kalinaw ug ang gugma maghari diha sa atong mga Pinoy-anan ug mga buhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga si Halangdyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga Dios dawata kining among pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ginoo, kining among mga
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan o gihatag ang bunga sa kalipayng dayon nganhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo, sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari
mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Aluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Nausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness, my Lord. Let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita. O Ginoo, tan-awa nga mapuangoron kaming imong mga tao o gihatag kanamo nga imong gibag-o pinaagi sa mga misteryo nga way katapusan ang pagdangat sa mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay. Nga mahitabo ra ni kung gusto gitang mahigugma na tang muantos o pagpakamatay para sa uban. So padayon tagpamalit og mga slots. Wa ko'y report ron sa update sa atong slots sa SBF DAG o sa DCHS. Pero naapay daghan-daghan nga atong palitonon. Ugba lang ko mo update. So nga ko yung kanunay iawhag, kung naamoy 700 pesos karon, ipalit nag-slot, masulbad na ng atong panginahanglan. Nya, sunod na sad, na nasa kay extrang 700, palit na sag-slot. Ang Ginoo mo imubaos nimo. Nya para sa atong Pentecost Sunday, karong May 19, naaman tayo ticket ato nga murag atong signal nga moapil ta didto tag 100 pesos. So niya tay 1,000 din is atong parokya. Niya the rest to as mga charismatic leaders sa inyong lain-laing charismatic communities. Pero welcome ani ang mga non-charismatic members kay usa man ay kapag simbas Ginoo niya nasa tay pamalandong sa atong mga talks didto ana. So as of yesterday, ang update sa atong nahalin nga mga tickets nga tag 100 niabot nag 1,000
990 niya 5,010 ka tickets na lang ang available. So ato ning padayonon pagpalit aron daghan tang mo katambong dito. Og maigo ginang 7,000 pagkanindot anang magdungan og ampo 7,000 dito sa IC3 May 19 1 to 1 p.m. down or up. Unya ang ato sad nga mga kalihukang katilingbanon dinhi na tay 2,000 Hail Marys ugma Miyerkules. Unya naa sad tay Alliance of Two Hearts Vigil karong Biyernes sa hangtod sa Sabado. Sugod nag alas 9 gabi. Kini paningkamot ni nato nga maduol kita sa Ginoo nya moantos tag-ampo aron makaluwas tas kalibutan nga nag-ilaid ros kalisod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Amen.